Daghan ang nalingaw ni ining usa ka amahan nga nag-viral karon sa social media tungod sa iyang dance moves ug ang iyang tumatan-aw ang iyang 3-month-old baby. Siya ang 26-year-old daddy nga si Ariel Sarino nga very energetic kayong misayaw at ubangan siyang anak. Matud pa nga iya kining ginabuhat kung anaa sa trabaho si Mrs. o kung adunay importanteng lakaw sa gawa sa ilang panimay. Matag adlaw niya kining routine ug matud pa epektibo kaayo aron dili magperwisyo ang ilang baby Apollo. Nasayran nga usari ay ka dance teacher si Ariel dito sa Butuan City. Ang maong video adunay 2.2 million views, 35,000 reactions ug 52,000 shares sa social media.